na po gani sa Panagatan. Maniud ko sa adat. Sige, kalamian ni halo-halo na sa buko. Guys, mani siyang ato ang Divine Mercy Shrine na kay Mama Mary na ako day Divine Mercy. Tugas. Uy, banga for 10K, 15K, and kaning dako-dako 20K. Okay. Antik na antik. Sir, the cabinet, Nara and Tugas, wow, 80,000 pesos. Uy, ginoo ko. Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta, muadto ta sa Cagayan de Oro City. Key time check, 4:30 in the morning. Tara, ubani kami. Sabay ta, malagaw ta, mag-tour ta. Many hours later. Welcome to Impasugong. Hello! Yes! Shout out to diya sa taga-Palili. Yay! Diya sa lungsod sa San Isidro. Yeah! Sa among mayor Narsitoy. Yes, Mayor! Sa among umaabot niya mayor Narsitoy. Yeah! Pinapila sa mga distritor, Sir Alan Pidili. Yeah! Hala, na ako ang mga parinti, oh. Naglinya. 2 hours later. Una namin di ay diri sa CDO Cagayan de Oro City. Okay, asa tamaan dito. Abot namin sa Panagatan nga among kaunan. Una mo adto dito sa Divine Mercy. Shout out, Gagols. Dilin-dilin. Yeah! Abot na po gani sa Panagatan. Maniud ko sa adat. Panagatan. Sige, usap no. Welcome, Panagatan. Yes! Managat kita! Ding! Yes! Ding, ding! Okay, welcome to Panagatan. Sunod na rin, maniud ko ta. Una tamo ato sa Divine Mercy. Come on! Sabay ta! Masakit daw, wow, kanindot sa lugar, oh. Daplin sa dagat, daplin sa baybay. Wow. Dali. Wow, kalamian ni halo-halo na sa buko. There we go. Maniod ko yung rim-rim. Kami sa kalamitin na kita kami namin sa Kapanagatan. Kami kay hangin Cristo kayo. Yes. Mawagtang ang mga balatian. Yo! Wow! Pagtanaw sa presyo, no? Goggles. Wagtang. Balik sa amin. Kanang. Diri sa Daplin sa baybay na ngaon. Panagatan. Wow! Asa na, no? Braces? Wow! Bright ako mga ngipon kasi social distancing. Yes! Kabalo silang pandemic Oh, ba? pandemic po. Okay, one seat apart. After 40 minutes. Imbaw. Wow! Nilaw. Wow! Imo maniwanong ko. Wow! So, paniod to diri sa Panagatan. So, let's go na. Adto na ta sa Divine Mercy. El Salvador. El Salvador. Group picture mo na. Smile. Oh, apil na pagka diri ding. Ay, so, 1, 2, 1, 2. Okay. A few moments later. Diri na ta sa Divine Mercy. Okay, ready na. Magsulod kayo lang ulan-ulan pa. So mag-relax ta. Here we go. Nagpayong na mi. Kay musaka na mi sa Divine Mercy. Yeah. Ha? Mercy.
Kanaon ilang tubig ilang ko andro kanang tambal. Oo. Simba. Kay Manaog ka. manaog ka. Diya man tamo. So mga dods, dili makasaka karon kay ulan-ulan pa. Oo. Unya na daw kumuhunong ning ulan. May tay chance. Sige tan-awan nato kung maka saka kita. Uy, wow. Wow. Look. Wala pa ko anak diri. Wala pa ko anak diri. Wala pa na kung pag-ari nako. Pedro, sir, manager. Dami ni guys. Nice oh. Dili ko dili sa sabda. Sao to. Ay lang na video. Ang barin dapat. Wow. Tanan tadi tanan sige go. Sige kaway. Okay. Shout out guys. Pag hindi ko maganda. Mga nasa heaven. Paradise. Hindi sa place. Tutuki ang mata goals oh. Murag nakiusap din siya ba? Downstairs. Pagka nice. Okay, this way to Big Cross. Ito na cross. Sa ilalom sa dako sa punuan ng kamansi. Ma'am, dali. Ato bang shout out. Dali, kasi yung shout out. Diri tabin unsa imong baligya bin? Bracelet. Unsa may kuan, unsa may meaning ani? Halimbawa kaning pink. That is for good health. Nganong good health? October nga month. Wow. Kaning green. August. Money and fortune. Money and fortune. Hala, palit na. Wow. Color. Peace and harmony. Color. Blue. Okay, color blue, peace and harmony. Palit ko ani uns para asa man ako ni sa gamiton. April. Oh, April tama. April. Thanksgiving. Wow. Birthday. Shout out ko sa mga friends sa Mulugan. Yes. Hi. Oo. Hi, si Anday ko. Oo. Isa sa mga kuan, gapa sa Salvador City. Ginahan ko. Nalingaw pa itong connection ni Kiss kay ano ka siya, ano ko. Oh. Tanawa saan mo ma'am sa akong YouTube. Yes guys, mani siya nga to ang Divine Mercy's line na tay Mama Mary na ako day Divine Mercy. Sayang lang kay wala pa natagaan ibigay yung nakakatkat na nanghantanan tungod sa panahon karon. Pero laban lang. Salamat gihapon ta. Salamat lang kung ka nga naabot ang mga lugar ng safety o Kasyahan. nagasahan gihapon sa Yes, nga nakatamak din nga dapita Yes. no. Amen. Amen. Uban sa panalangin sa atong labaw nga makagagahom. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Yes. Shout out, Gagos. Yes. Gaga. Shout. Yeah. Uli na ta. 1 step, 2 step, 3 step. Okay.
Dira untuk tuh. Ayun na kasi. Hello. Kumana magsimba? Lingkod, ligay ka yung simbahan. Ha? Ano pa blessing? Yes. Church. Order Sunday Spirit. Kung ideya, no? Pagpapindugan na niya ba? Oo. Yun sa sayapan, trabaho. Halo mga doon, semua na kami diri sa Divine Mercy. So larga nami para sa among panihapon ug asa mi magstay. Sige. A few moments later. Spirit daw magpalit daw taong pastel pasalubong. Yeah. Sir, hi naman din sir. Ay, what is shout out sir? Shout out. Sir, may nga gabi. Salud ko sir ha. Di sa kasa. Paan? Ha? Tadyaw. Uy, for 10,000? Uy, banga for 10K. Wow. 15K. And kining dako-dako 20K. Wow. Antik na ang cabinet. Nara and Tugas, wow, 80,000 pesos. Uy, ginoo ko. Antik. Antik na nino. Hello mga dudes, paubusan na diri ug pastel. Yung napay pastel. Okay, thank you. Yes. Naman na rin. Okay. Salamat. Salamat. Yeah. Di ka mo shout out, sir. Sir, salamat. Shout out sa akong biyaga sa Agusan si Dalan Kailing. Hi lang. Wow. Yeah. Thank you, sir. A few moments later. Okay, 1,000 naman po. Yan, 2,000. Hi, Kap. Show ko po po. Hey, Ma. Hello. Welcome to my vlog. Vlog takeover. Yeah, nakakuha na taog room for good for 7, one room, good for 7 packs and 5 packs sa isa ka room. Hello ma'am, salamat. Pag 8th floor na ni ma'am. Yeah. Thank you. Salamat po sa floor. Bang na nyo. 8th floor. Ayan. Wow. Hala. Sir, kanindot sa inyong hangkuan. Pero sir, nice. Nice. Ang iyang CR, si Parit sir na ang CR, tapos mag-shower ka. Okay. So at least no, kung magdungan-dungan ay nag-shower na ay nag-CR. Wow. Okay, diri ang good for 7. Tulo ka double deck, tapos ang ikapito dahil pull out bid ay. Wow. Pull out. Sige daw sir, try daw sir. Pull out na to ha, ang ika-7. Ipakita jud ba? Pull out. Ay, wow. Wow. Kinsa may sorting ay pull out diri. Lagi ako niyang CR dami sir. Lagi ako mag-shower. Separate. Laya ang CR, laya ang shower. Tama, pwede. Sa tungamuan. Welcome. Dirito yan. Uy, kapwa. Nindot no? Okay na kayo. 1.5. Oh, lahi ang CR. Meanwhile. Let's go for dinner. Go, let's for dinner. Close.
Bill, in case of emergency, no? So, nag-bell na ka, sir. Nag-bill ko, pero na-rescue ron. Ay, sir, sorry. Ano na-rescue, nag-atang, sir? Sulong mga kapatid. Nagsuba. Nindot ilang dulaan diri o sa Cagayan de Oro. Kana. Sige lang, sige lang. Para asa na, Long? Long, para asa na? Para asa ni? Dulaan ninyo? Tarak-tarak na? Hindi na time. Sir, diri mi sa Giga Alex Hotel. Thank you very much sa imong accommodation, sir. Ano sa ngalan, sir? I'm GR. GR. Okay. Shout out sa akong mga pamilya dito sa Pilis Cagayan. Kidit family, and then Ladjaw family, and then Alumigan family. Yeah, thank you very much. Taga-Sagay National High School. Yeah. Hello, shout out sa Taga-Sagay National High School. Support, subscribe. Dudes Tour. Nangatulog na sila mga dudes. Hantod sa sunod na to nga mga video. Daghang salamat Cagayan de Oro. Pagkanindot og arang kagwapo. Ugma magkita-kita na punta ninyo. Hantod sa sunod, ubani kami. Sabay ta. Pero sa pagkakaroon, good night and bye-bye!